Manang Biyana. Manipod kani pagayam tayo nga alison saan naapudpud no anagan ti may drama itangam sakpay na welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Gan makablawang pay da Jaime Rodriguez, Amelia Banglag, kani Leonida Carambas, dita Alicia Isabela. Kasi manti ko na ni pagayam alison. Dear Manang Biyanang, pakaragsakak no agsusukat dagiti nobyak. Kat no agsikugdan, kaslawan anyaman na kanyak. Awan pakibiyangak no adda mapasakitak, tatilaang pakaragsakak ti pampanunutak. Rugyak man ti agsalaysay. Masikog ang genubiam. Awang pa urnong mo alisaw. Kasano ang maikasar mo nga Di yung panunutan day ta kasar-kasar ta. Awan ti maangay a kasar tatang. Kat kapilitan nga awan pa'y maangar akasar a. Taawan mo pagkasar mo anak kaw. Sana day ta tirasaon. Anya nga lang. Di na kaya dagiti dadakkel ni Aisa ang mga sawa kang kuwana. Anya. No di na kaya di saan laan. Mayaki di tapno mailisyak iti gastos. Ay, una yun na. Kasano mo ngamin, akaya tinda ka, kasta ka ba? Awan lang arudan ti trabaho. Agsusukat pa, dagiti nubyam. May mayat susukat. Ngam ti agrurotap. Nita, agpilosopo ka pa lang ba? Sardi nga mo, tigasta nga aramid mo. Tama nga numadaksan kantaw. Awan ti pakadaksak. Da, Dalag yun na ya. Amok ter aramidat. kahit kasano nga rin tisikog Genobia. Di suportara. Anyat isuportam ngay, kaya awam mo trabaho. Agtrabaho ka. Wain, agtrabaho aktaw. Na, Nagrigat mo ti agaplay ti trabaho. Ta sa anak mo ngamin a profesional. kitoraan niya at trabaho di basta nalinis sa trabaho. Tapluan na pangalaam, iti pang suportam ka iti putot mo. At dapat ay imuna putot mo. Agkurukurang ka lang arudin kang kuana. Nagputot ka pala sa balay. Di aganos da. Eh, No nya maitad ko ako anusan da. No awan di pasensya. Kano ay nga klunin nakilisa? Damag kumot nga da kanon nobya, kat masikog pa yan. Nabayagan nagsina kami tinobya ka. Ha? Kaano pa'y? Nasurok ang makalawasin Hindi ka kumabasta mamatilatan iti mangag mo Tadida mo tilawlawatin da. Siya ka ditipat dyan. Apay nga anagsina kayo, Alison? Di na kaya't dagiti dadakkel yung babae. Iso binaybay akmet na Iso da katikam kamata kaon. Oh, no di da kaya't san lang. Ha? Sika nga ruti kaya ko Elisa. Iso nga aklunin na kuman. Chickboy kan samat, Alison? No iday, wine. Aklunak. Ngam no ita, sana nagbalbali wakaon. Sikan ti maudi nga ayatag Elisa. Ay, sige nga ron. Aklunan kan, Alison. Ay, tingkyaw. Ay, Ah? Rumwarta nga ron ta intag date. Ha? Pagditan tangay? Kainta mga niti turo-turo Kalpasan na kaintag pag napagna di parkay. Na mabanog tahan. Inta ginana. Inta. Agit ida. Paginanaan tangay? Mam to Hala, agrobak ka. Ingkag di ko sahin. Tapno, nabanglo tang agwayaw. Kunang agpasyarta, ngam sabali mo to imayan ta, Alison. Anya ngay, nailaw ang talakot nga roda na din na oras. Ay, ayatan ka ngamin, Elisa. Iso pasat ti pa naghayat ta adwa day tao Sapay ko mga rod, tadinak tulokon. Saan to? Apay ko mga ramidag ti kastangay. Nagbalbaliw ang ruday. Sikan ti painal. Kat, anya nga rod ti plano mi ti relasyon tangay. Agkasarta ka din wano saan pay. Sampay mo Ipahapas tapay mo ti kuy-kuyaw. Enjoyin tapay ti relasyon ta kasag nobyaw. Sakbay ti kalaysa. Makauray day ta kasar, Elisa.
Nakapas nga yakon. Nakatanggadak pa yan. Nga maging gaita, di ka pa ilapim masyari di balay. Iso nga inyag kun dito balay yung anak ta. Tapno makita mo at Alison. Ha? Kita mo ta anak mo na, karupropam launay. Ubang mo ta. Apa nga may kamay? No kwarta ti ka sa pulam. Awang may tagkaw. Awang pa'y trabaho. Kagsalukag ka. Tapno da may suportam dito anak mo. Kaya't mo tagdarumak. Kwa, sana. Maawatan na kumamay. Awang pa'y magtrabaho nga raw. Awang mga awak kanya nga trabaho. Awang kano bakantay. Iso nga ano sampay lang nga. Sana balay, tanuad nanto ti trabaho kung mang tedak to iti kwarta kang ka. Oray binulan no isaw. Ornusan tangaminan ati amin kadata. Taura siyak tagtrabaho, tawawiram ta anak ta. Sana. Naupayak ka dagiti dadakil maw. Kunang milan asino dagag sasaw. Imparo pa dagag kanya kaon, adidak kaya't apara kang ka. Tais tambayak ka naw. Di umadayo ta. Lumasin ta iti pag naadaan. Sana. Sorry gapo iti impakita dagiti dadakil mo kanya. Napukaw mo ti panagayak ko kang ka. Anya? Tayabas to nga ro ti anak ta! Mangtad kay ti kwarta! Awang nga trabaho. Apa hindi ka makawawa tayo? Kagawa ang tagsapulit ti trabaho Ikang kay ti makabulan na pawayway. No di ka pa lamang iti suportam talagang ang daruma ko nalisaw. Kahit kaano nga rin ang malanitan ti subil nga paray. Ikasarmon ay ginubyam. Ay, awang pa'y kwartak paray. Ang urno nga pala. Kasano ang makaurnong nga paray ka. Awam mo trabaho. Ay, huwag nga raw. Awang mo nga may master ka na trabaho. Ay, ang mga nodam mong paray. Ano kaya mo paray? Umay kan iji pagtrabawa. Ang sapsapol ni Nana Maria ni Timay sapay ahardinero na. Basit sa mo ti suldang. Sakto lang paray. Maya ti jay tanasing petibus ka. Istiin ka. Iso alibre amin akanan kinda dumapay ang masapsapol mo. Sige mga raw. Tanay. Reng-rengen na dyan na anak kak nga ikskaw. Agdaw-dawat iti suporta ka. Awang mo maitag ko pa'y Tawang pa'y mo ilat trabaho. Sige gayam ti ibagbaga ni Ruel nga isarag na. Anyat nagan mo? Alisaw na na. Okay nga ron. Panawan kayon tagbiyahe kami pa'y. Itulod mi dagiti order asabsabong. Ruel, sigan ti makamoy ti gayem mo, ha? Isurom dagiti aramidan na ditoy. Okay? Wala na. Sige nga, Rod. Panawan kayo, pay. Naitataas si kasunta mula ni Nana Maria pare. Nagato ka sabsabaw. Ilakla ko na kita. Iso ti business na. Ado ti pangibagbagsakan na itimula na sabsabaw. Apay manot tawon nanti amo ta paray. Nasurok sa 16 na. Saan mo amadlaw? Nagsiksin yun. Wala pare. Nasikaso nga min iti bagina ni madam. Ado ti kwarta na pagpapintas na ko naman. Pao, nagpintas pa'y mo ilasog ti pamagina. Bagay na di surpan na, tanagpo daw. Ayang nga iti asawa na paray. Diyan mo pare. Saan mo amaw awatan ti bagbagana? No dagduma, ibagana abalo. No kwa, ibagana asina. Saan mo makainom? Ibagana abakit abalasa. Anya? Agin inom di amot Ay nakaro paray. Mamartal ni Nana Maria. Mawan mo makikita ka asawa na. Balo siguro na. Uno saan? Nagsinatan. Alison, nasaya at nagawid ka. Masikugak matan. Naminsyam laan na ilawan ta masikugkan? Ha? Apay akas na ti sa umngay. Apay adi mo pa dyan asikat ti ama to inawag. Saan kumamatakas na Sika lang matinaglaw anak. Sika lang matilalagyan na kirelasyonak. Nalagi ka nga rod agsangit ay. Wala ka ay wanam nga rod ta si kugmaw. Ikasar na kun ata masikuga kun. Dumanon kayo kanon ko na ni tatang ko. Awang nga rod kwartak. Agurnungak pa'y
Uray tulagan tayo bailang ti kasarta Uray ag kasartan to inton makaurnong kan. Basta matulagan ti kasarta. Sapay jak pa'y nakasagana. Aguri man pa'y. Di na pa'y manlarang-rang-rangay. Tanay, mariribo ka na. Di ka pa'y lumumay ti balay. Ta kita ino kasano ti aramida. Ha? Kay, kasano daytan? Duwan tinapututam, alisaw. Anya nga ito saram ang mangi kasar kin ni Elisa. Kit awan pa'y makwartam. Jak pa'y may kasar. Imbaga nga gurnongak pa'y. Kanayon nga umay dito'y balay ti amana. Kinuray ni Elisa. Sumanubli dito'y balay. Pagsasaritaan tayo kanon, ti kasaryaw. Oh, daguli mo dagi at tao. Kaslamat tumaray da tao. Gagangay na abarok. Tamasikog ka nga rudan, Janubiyam. Apay kami alang sikog kamalay. Sige, tagsubli di trabaho. Jak pa'y lagaway. Tamaestresa dito'y balay. Alison, Ay na, apaw, kinidayan nak to'y amo niyo. Alison, Ano tak kinidayan na amanayin? Pahingataan. amom, naggwapo ka man. Ay, thank you, ma'am. Ay na, nagpintas ka, mate. Nagsiksi ka. Bagbagay mo ta nagkita ang abistida. Nagpudaw ka pa, ma'am. Thank you. Umay ka tayong tagmerienda. Ay, jak pa'y mo inalpas ti raramidag. Basta, umay ka. Madamdaman tunday ta. Inta pa'y agmerienda, ijay silid ko. Ada ref ko, ijay silid ko. Iso nga ada ijay ti meriendaan ta. Umay kan. Namwak amaro ka pa'y. Iso nga amok adakal tinamnamakan ka, Alison. Nana, apay, balasang ka pa'y? Balo ako, Alison. Kung nagbagbakbakita ka balo, ngam, narigat matgayam ti awan kan kanwana. Anda ka din nobyam? Ha? Ay kwa, awampay? No kasta, arman na ko, taklunan ka dagos. I love you, kunamon Ha? Tasong batak adagos dayta. Alan, arman na ko, Alison. Hasta mo lang tinaramin na kanyang idebaray. Yung yak tinuto pa. Taimbaga nga da asawak. Tamo na ngamin ide, baruak pa'y. Ngam ide imbaga nga da asawak. Sinardingan na kamatay. Anya? Sa bagay, ubing pa'y muti lang ni Nana Marian, paray. Kaslakay mo Pampanunuti nga, men. No ni Nana Marian ti pakirelasyon na. Di sana kung problema iti kwarta, ha? Ne, kita ma. Di ka agdardarat sudos paray. Panunutam ara imbag ta mga no mailaw ang ka. Sama siguro. Awa mo dakis na tawa mo asawa. Ngam kasanon Genubiam. Masigog sabayan. Sinak, day jayin paray. Marian, hanay. Aday pudnokon ka. Sapay kumaata, di nakagura. Ha? Anya dayta, honey? Kwa, ada dua na si kugak. Ingkang kama da bagi da kanyak. Da kaya ida. Si katilab kau. Isu na lang ta problema ti suportak kadagiti putok kau. Saan na problema dayta? Mabit lang, Oh, atoy. Nay, apay nay dito akwartahan nay. Itid mo suporta dagiti putot mo. Basta ikarim asyakla ang ti babae, iti biyag mo, Alison. Si kalati ay ayatang. Isu ajak mabalin nga agbawin iti sa balay, hanay. Nadamag ko nga da ka nung trabaho, isong imayak, Alison. Ay, Nay, dayta. Apay, dayta lang, ay naglastog ka? Itupak-tupak mo malat ng tikwarte di talamisaan. Wunatan o dayta la suporta ti anak ko tikid daw magmay paay ko, Alam dayta anta pumanaw ka kiting.
Apay ngay may kami Elisa. Anya masapol mau. Apay nga akas jet ibagbagam iti text. Anya asina nga ibagbagam. No niya imbagak ititix ka. Waka da jet agpaisaw. Suray. Nga mawamaramiga. Na nagbaaw mo tinti pa nagayak ko keng ka. Anya mabaling ko ngay. Masikuga ko na Alison. At danton anak ta. Kasarlaangan ti kurang ta. Kasanon ti agbalin nga anak ta. No ti may papaniti si Kugmaw. Nakasagana ka mang suporta. Ataw, pauna suporta day ta. Nay. Ganak ka. Mang tidak to itigas to sa medyo ospital. Uray di private ng ospital ti paganakam. Mabalin. Ta kabailak abayadan ti gasto sa mijay. Anya? Alison, limbastog kan sa hamatan anak ka. Nagsasao ka. Kung namailan asino kan akabaknangan. No suporta lang ti kasapulan na kita babaay. Itagaw. Naitala nga ya. Basta di da idildil ti bagida kanya. Ta jak kayat idan. Di ka nagpalastaw anak ka. Laglagi pa. Asaan mo akwarta. Ti pagpalpalastog mo. Oh! Anya samit! Agasawa kami ka ni Marian. No nya kwarta na. Kwarta mitang. Andiyan nga gasawa sa asawa mo. Di kayo pinagkasa. So nabali, tagkasara kami to tata. Busy nga min na kanayon ni Marian. Iso adi na pa'y lamasahang o ti may papaniti kasarmay. Ay, ano, timangmangag ko nga ibagbaga dagiti tattao. Kwarta ka no lang, ti kinayat mo kini Marian. Ahaw, sa wanda ti kaya ada sawing. Apal dala kanya, day ta. Awang ngamin Marian da, tata. Agrobot ka, Alison. Darasam. Apay, papana ngayanay. Pumanaw ka pailaang dito'y balay. Darasam, tama ka numasangpat. Ay, sus. Anyagay. Adan, nakabaybayag kan tumat. Asino nga minti dinteng ayahani? Ala, mapan ka nga ro di silid ni Ruel. Ala, amin akawas mo dito'y silid ko. Darasam. Apay ngamin aya. Di ka maawatan. Basta pumanaw kan. Darasam. Pudno gayam, tintanong na kanya, Marian. Pudno. Nga agdagayam lalaki. Kat pinagnaid mo pa yan, dito'y balay. Kuhaador, agpalawag. Marian! Apay niya ka asawon day day. Marian eh. Nagpilyoan tata. Agpili ka. Bugbugan ka. Wano idarong ka. Ha? Apay asino ka ngamin tata? Siyak tinasawa ni Marian! Anya? Marian! Apay ko na manubalo kan! Anday ka. Agpili ka ko nak. Idarong kayo, wano bugbugan ka. Agpabugbog ka na, Alison. Narigat ti maidarom. Narigat ti mabalod. Alala, agpabugbog ka. Langaro da. Tigay. Agpadano ka kaon, tata. Ala, mangan kan. Nagtumar ka iti agas mabaraw. Iti yung tagka bibikaw. Haw. Makapangan tatang. Ikarigatam. Tapno baka tumar ka. Nagsakit nga rin na. Sana dakot yung kariri na tisakot. Aral ko. Kay, basol ko nga raw tikas na nagpanagab ko. Basol mo ba ilan? No apay labas sa magtigas tingin ka. Si kalangarudan tibas asikaso. Si kapil at tagot. Tapos. Sorry tatang. Kundi palastog ka. Ibagbagam abak nang ka. Tabak nang di nakarelasyon mo. Ngamad ka gaya masawa na. Anya nga ita? Tatang. Ala, agawa ang tagpaimbang. Tagtrabaho ka ba? Tapno at pagsuportam ka lang ito'y dua putot mo. Agsalukag ka. Trabaho ti bilukam. San a sugar mami. Nawatam. Tatang. May ikaw. Insang sangit kulatan tikas dyan nagbanagak tabasol kumat. Tapa man na nagimbag nagiti sugat ko, ingka gumaak ti nagsapol iti sabali at trabahok, kat kahasina nakastra ka kiti may sa pabrika, tapno da pang suportar ko kadagiti anak ko.
Kat baruak pa'y lang aging gayta, takaslawan mata ni ti panunot ko ti mga sawawan numakinobya. Tadagiti latan anak ko ti ayan ti atensyon ko. Alakastan, to'y pagayam mo, Alison. Alagagayam ditaan tinagpatingkaan ti pakasaritaan ni pagayam Alison. Dito'y drama tayo. Manang Biyanang! Musical scoring. Eli Palacio. In your notes para iti script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa.